Bay, kumusta? Ako na hinaot nga namo sa mga kahimtang kung hain mo na himutang karon. Kung labi na gayod sa tanang Bisaya sa tibuok kalibutan. Nga napadpad sa nagkalaing-laing kanasuran. Kumusta mong tanan? Maayong pagpanginabuhi ug maayong panglawas. Ang takna sa kaudtohon karon alas 12:53. Og maapay pagpangapi ni Inday Kabkab no. Dira gabula-bula naghimo ko cappuccino. Naron ni awas-awas ang kuan. Ang sani ang bula naghimo ko ako ang kaugalingong cappuccino ay garap siya nabalo mo ko mahimo cappuccino no so natutunan nakatunan na pud na ako dire and ang ato ang kuan pambansang sudan sa mga OFW ang lain mao ang kamisita kamisita mao ang tanod agoy natumba mga igala pastilan akong gisandigan kay mangga bunuan sa mangga unsa ni kining baso ang Nescafe nga naisud nga unsa ni dry mango dayon na ako isudan uyap o gamay nahala mga una ta gikan sa unsa ni gikan sa India nahurot na inta nang usa ka garapon na mga una ta bay Hani Manos Abdul, hello nimo bay, salamat sa call gahapon ha. Daghan kay kog caller gahapon so wala kay ko naka-reply sa uban, naka-labs lang ko no. Bisan gani sa akong smule wala ko kalaag kay nag-concentrate ko sa ako ang usa ka account nga ligaya na iyakin. Ligaya pero hilakon. Dahil pagkahuman nagpost ako dito sa atuang payag no sa kanang sa payag nga Inday Kabkab nagpost na wala na ko pasagdahi ang atong tulumanon diha mo duha gyapon ko diha duha ang garap siya sa espiritu kay mo duha sa mungit sa kuy kay gutom ko sa di mo dag istorya ning bayhana ni Munto dayon dahay ko color sa ligaya na iyakin. Salamat sa tanan nga nag-add na ko diha sa ligaya nga iyakin. Kabalo ko nga tanan na nag-add na ko diha ay palangga gid kay ko. Garap siya. Kabalo ko and na-feel na ko nga tanang nag-add na ko diha mga palangga jud kay ko ninyo no. Daghang salamat. Ingon man sab si Nilda Bishop sus dugay jud kay mi nagtabi ani gahapon by Nilda Bishop. Hello nimo diha bay sa USA. Daghan ako viewers diha sa USA ug siguro usa ka sa mga hinungdan bay nga siguro na nampit kasi mga kabarkadahan diha nga tanawa si Inday Kabkab simo duha na. Salamat kayo. Bay Nilda sa imong kaayo. Biting katawan ako jud sa imong sugilanon nya. Sungugon ka sa imong banag magkinamot ka kay ang imong kamot imong laging gihimong sudan. Bahala kung sudan basta magkinamot. Basta na ikamot tamoy-tamoyan. Ang katawa ko kumabay. Magkuhan kang trabaho ko ni kalit ang buha ko. Tingala kong amo kalit katawa. Nabuang niya ang katulong. Mato, hello bay, Grace Latayada. Kanimo bay Bel Lentorio. Matud pa nimo no unahon gyud ka Bel Lentorio ay hang imong mga kaubanan. Bel Lentorio, hello kanimo bay og sa imong mga kauban diha nga sila Roxanne Pantosa, sila Angeles Barino, sila Bustamante og Krisha Asuncion Dakula og ingon man usab sa imong mga anak sa Pilipinas og unsa ni nagpangga na aduri sa lugar sa mga balas sa mga kamera. Walay lain Bel Ontario. Hello niyo tanan diya mga bay, add ko niyo sa akong usa ka account ligaya nga iyakin sa mga wala pa sa gusto nga makikigala kanako sa kahanginan nga bisan pa sa kahanginan ta nagkahigala ay basta kay kahibaw tas ko galingon nga nakabuhak ko akong taon ta oy na bahala mga problema di mohigop sa kwa. Gusto kay init. Nahala kaon ta bisag sige kuan. Sige tabi. Si kuan si Bay Teresita Espina bay sorry kay hapon magita ka matubag kay naapa ko sa istorya naapa ko cooler. Yan ingon ra ba ni akong cooler nga ugma na mo. Ugma na mo kay na istorya pa mi Inday Kabkab ugma na mo sig samok-samok. Bay Nilda Bishop piting buguya kayo murag kung ayaan sa kota. Piting tabian na kayo. Bay Nilda. Bilib jud kay ko nimo ba kay bisan pa sa imong kadaghan sa imong mga problema nga imong nahiaguman no. Kuan gyapon magmalipayong gyapon ka ba mo ni sekreto para mabata ta ba garap siya. Hello sab kay Nicole May Comendador. Okay
grass shell na yan. Agor, hello naman. Ba? Pati yan. Medyo ko naka-video kapon nagkaon na. Akong sulan kapon kuan kanyang. Nagisa ko og unod sa kuan ba karniro. Gisa na ko kamatis, sibuyas, ahos ug atsal. Dayon akong butang ng ketchup. Mga lamas-lamas diha. Mura na. Lami naman. Kay ang luto man ko og masbus laham good, masbus laham ay tawag diri. Nya karon kay ilang kinan-an gagmating raman kay sayang kay ang karne nya. Nagkuan sa ni. Sumhanap ko masbus laham ba. Mo to akong gihimo, akong gipahakan ang kuan. Akong gihiwaan ang karne nga dako kayo. Ang hiwa ko mga anak siguro tunga sa palad siguro. Tunga sa palad akong gihiwa anak dayon. Dili ni palad nako ha, tunga sa palad. Mo to. Higop na ko. Mo to pagkahuman pasok initak eh. Mo to pagkahuman bay. Mo to akong gigisa dayon. Ang kato akong gihiwaan ako lang kung gituyok ana gidiskatian wala kog tuyok ana din. Gitusok na kog stick para dili nila mahalata nga kuan ka na akong gitibhangan. Kara siya. Ana ba diskarte lang ba ang gusto ta mo kaon. Usahay mo palit po mi diri pagkaon kaning kaming sita oh. Oh pinalit na mo ni. Tunga mi sa akong agaw. Kaya usahay gusto gutom mi nya wala ay makuot ba mo ra man gining madali-dali ning pambansang pagkaon sa mga OFW, mao ra gini madali-dali so mo to. Kay di man mapalit among amo ini, kay di lagi maayo, di patmadji ana kay di lagi kuno maayo. Unto nga nagngadto mi sa akong alaga atong naagi si mana kay kuan namalit lagi og mga gamit namo, shampoo, sabon ana. Lahi man na alahi ang budget sa among mga gamit, mga shampoo, mga sabon ana, lotion kay amo mga amo nga bayad di ang mukuyog sa ako kaming duha sa akong alaga nga abogada mamalit sa Jamia pagkahuman kaman wa man siya mikuyog sa kuan sulod sa merkado mo to nga nagbitbit ko gamay kwarta nako bisag kuan na nako mga piso ko sa akong sweldo mga piso lang ba tila po gamay sa akong sweldo mo to namalit nga ni masay pahit po tilapia. Saya mamalit ko mga Ricardo para sa macaroni kung gusto na mo macaroni salad jadi mamalit na mo amo nya ilang gusto kay ang pagkaon sa ilang pagkaon kaon pag mi nga mo na ko nun pero gusto na mo kaon og lain nya unsa ni lain putay Pilipinas palit yun amo mag-usay dito mi pikas balay daghan kini mag-amot-amot mi ngadto. Laon sa man to kadako ba kusog bang buto eh. Ko. Duha ra man mi diri. Dayon, duha ra mi diri sa among original nga balay. Ang katong daghan kay mi da apil lagi sipon tagam. Ang katong daghan kayo mi dito to sa pikas sa balay sa among lolo. Dayon, katong nga higayon, katong nga panahon nagtabok-tabok mi kay nagbakasyon ang among mga amo. Bakasyon sila sa ato sa bakasyon bakasyon sila ko man dito mi gibuos mi dito sa balay sa lolo sa among sa amahan sa among nga bahay gibuos mi ngadto pagkahuman dito bibo kayo lagi gibo kayo magsumba kayo sa hay di magkasinabtan ay ana man na. Pero siyempre, naaman ang inyong hindi kabgab, may taga-ulang, may abogada. Hala, ulangon din, ulang. Dire, magulit ta, di maayo ni. Kita rin, kauban diri, kita rin magtinabangay, di pwede na magpinuanay ta, magbusa ni. Lain kayo na, binangulay ta, magbusa ni. Magwalitin ka na, lain kayo, naratas sa kabalay, lain kayo paminaw. Makita mo, magsurok inyong mga dugo matag-usa, makaunahon na magdautan, lain kayo ning natay, gitago-tago ng mga, ni. Mga unsa ni mga kahiubos, mga kasakit sa mga kaubanan lain kayo may nang mag-idisuryahay mo. Naong may suryahay di kay malibak-libak ng mga talikod-talikod. Di man na maayo mapay sulbaro ninyo at bangon ninyo ng mga problema ng mga kaubanan. Di mo gid man kayan kay diri sa atong pagpang-apply, panglangyaw. Daghan man kita dirig mga pagsulay.
Kung dili ang atong mga amo, inahan sa atong mga amo, kundi ang mga alaga na to, og ang pinakamasaklap mga kauban ra. Mo ni pinakakuan lagi. Nga, sus kamaang pang kuanon bunalan ninyo silig oy. Una-unaan ninyo na nadala sa sipon lagi. Harang. Ang pili ko sipon dala bahala man di. Oto nga. Salamat sa Ginoo nakapamahok ko kayo. Nga niniwang na ba ko kay naipikto na ang 2 ka basong tubig kada buntag. Kanang ingaw na ko niya mudag akong exercise mabuntag magdagan-dagan ko ng hagdanan paingon sa ilong. Kaya man dali lagi kay tuhan na. Man higop ko tubig 2 baso. Ano po? Ano to kung pamahaw dahil mukhaan kong utrong. Alam, alas 12. Saan ka malas-malas pa, maptan pa alas 3, 4, 5. Malimot nagkaon. Video ko daan kay. Video ko daan kay. Basin ini. Ano ni? Nag-abre na ako sa akong, nag-online ako. Daga na kayo mag-PM niya, di na ako ma-replyan, mga suko, mga, ni, mga luod niya. Mo ni nga mag-video ko daan, ay ako mag-online. Ginang gusto na ko mag-online ko nga. Naawit ko, nagatubang ko cellphone para ma-replyan, tama para di na mga luod na ako. Ano nga, akong gihimo. Akong gihimo karon. Higop. Akong gihimo karon. Ako nang tiwaso na akong trabaho buntag. Napaspasin ginako. Ano la, dagan dito, dagan diri. Balag mga pudpud, mga mga igo na mga tiil, mga kamot, mga igo na. Hindi na gana. Pag-uhuman na sakitan na, lami kisumbago na. Sumbago ng mga bangko. Dali, dagan dito na. Tiwaso ng trabaho ba? Kaya online. Gusto na ako mag-online ko. Reply na ako ninyo, mag-post ko or makapaabot mo, mag-post ako daan din. Ay, hapon mag-reply ninyo. Gusto na ako mag-reply ko nga. Na ba, nag-atubang ko cellphone niya. Wala ko trabaho. Mahuman na ako trabaho. Karoon, napit ako na magluto. Mahuman na Kuan ako. Entertain ako ninyo, ma-prepare na ako ng tanan ng mga kinanglanon na paniud to. Asal mo ko ganiha. Bye, Reg. Hello ka mo ba? O kayo mo. Raisa Fee. Riolona, hello kanimo bay Ward Hailin diha sa Germany. Hello sa bay Arlene Maraon Mahina yung kanimo bay Amy Lacre ba ni or Lacre Apostol. Hello sa kay Liabelo Custodio Bautista ag kanimo bay Pani Kamaliana Pamisa mola dito. Nahala nga una ta murag di na ko di mahurot ba kung kumaon kaon ni aron sayo kay dituyo ko man lang kini kay mo lagi nya basta di na ako maka-video nya makaon ko nya paniud to na ko alas 5 media baron wala panihapon naman na di mo na paniud to. Bye Cheryl Makawili, hello ni mo diya sa Lebanon. Kanimo bay Vilma Lanyuhan Samson, hello sab kanimo bay mga pita ninyo. Kape sa udtong tutok, ang pay kape nga dako pas kung na. Sa man ron. Hello sab kanimo bay May PG Kabaryo Bias Lumakang. Dara nagka-boss ni na pangalan nimo bay Kabaryo Bias. Lumakang, hello kanimo bay. Dilma Biroy kay Melton Kanuday o sa imuhang mga pamilya sa Leyte. Hello ninyo diyan tanan sa Leyte. Hello usab kay Lucille Verano kay by Teresita Espina mo lagi ni tawag ka na ko gapon bay wala ko tubag kay kay istorya na ko si bay Nilda Bishop lagi piting tabi na mo mga kaagi mga sugilanon sa kagahapon bay Babe V Bisero hello usab kanimo bay og sa hello sa Julagon family sa Chato family sa Maribohok, Bohol. From Miriam Camandel. Hello ninyong tanan din ha. Hello sab kay Romelina Ignacio. O kay Ava Carmel Impas. Gid. Moro to kung nakopya ba no. So karong adlaw daghan kayo. Excuse me. Daghan kay nagsaulog sa inyong adlaw na tawhan karong adlaw. Live Nusmas. Happy birthday Delia Respicious Siskon.
kay Reg Arn og ingon man usab kay Ronilo Solina pa. Happy birthday ninyong upat mo karon nag birthday na. So magkuan pa ko magsipi-selfie pa ko no para sa akong mga pagbati kanyo para maapil mo sa akong albums sa mga adlaw na tawhan sa akong mga kigalaan sa kahanginan. Ang garap siya. Oras ko. Mura dagay ito na itong topic karong nagbawas. So, nya taod-taod, mo-reply ko ninyo kung mamana ko dito sa akong trabaho. Dahil isalamat yung tanan, sa tanan nag-add na ko sa akong bagong naablihan, nayawihan yung account. Dahil isalamat yung tanan. And, ang diyan ang iyong mga pagsabot. Ang dinig ka na ako, kaya sa magkabkab pa man yung taong ko, no? So, mo ito, mankamot pa man ko ni ini. Kaya, ang singa niya, mankamot pa ko kay, saan na lang ang resibo. Di ba? So, ngayon ko ninyo ha. Ngayon ko ninyo ha. Sabta lang taon ko ninyo ha. Basta, milyon na gid ang mga messages nga wala ko ma-reply. Wala ko ma-reply sa mga tanan ako mga ipang post. Wala yun ako matubang tanan no. So, pasayloa juga ko ninyo. Na-appreciate na ko na tanan na pinupuri ko lahat ng mga magagandang mga mensahe ninyo. Yung dinadayig ko yung mga dinadayag ko tanan ng inyuhang gidayag na ko tanan ng inyuhang sa ni mga buluhanong pulo nga ni kanako dugang makadasig ngani ko nako no usahay nga kuan sa ni maluya ko magbasa-basa lang ko sa inyo mga komento nga ganahan kay ko. So napoy mga basher gani ginagmay lang di na ako napansino ng mga basher karon kung saan napansino na ko ang mga basher karon sorry na lang mo kay mas daghan lang nagpangga kanako aras ipon na po mas daghan ang nabangga kanako kaysa ninyo mga nagtamay kanako. So okay ra na. So di man gid nako mahawiran ninyo nahuna sa matag usa. So walay problema kung muna inyong panglantaw dinhi kanako. Basta ako nahibaw ko sa akong kagalingon, sa akong sarili, sa akong self nga basta mo ra ni mo gini ngani ko sagaha ko padung sagaha pa ko niyo bulab-bulab sagaha pa ko niyo labay-labay ngani nang ko. Kasi nganin jud ko na badungon kay basta mga kauban ako mamatay-matay manakit di kinatawa lagi basta kay balintong kinatawa mara nga hubog mga pala dili pala inyo pero mga hubog kasi kaya mao siya salamat yung tanan dinhilan ka kutob basta padayon lang tas tumo ni kabutan ng mga bayway surindiran mga bayaw bara kinaunsa basta kay mga pagsulay usa lamang naka pamaagi para maligon ta sa itong mga kinabuhi nga bahala magnibay nilda bisya pa makapisat-pislat ni ilong na to sitag kados mo ani tungod sa mga problema bangon kama si dani taman-taman para sa itong sani mga pangandoy kinabuhi basta pangandoy na to naggusto na to makabot ato ginapaningkamutan nga atong makabot pinagi sa ato nga pagpaningkamot og inubanan sa tiunay og kinasingkasing nga pangaliya ngadto sa kahitasan sa atong labaw makagahom sa tanan. Hello ninyo tanan daghang kaayong salamat og maayong panglawas ug maayong papanginabuhi kanatong tanan daghang salamat og amping mo kanunay. God bless you all.